Daghang salamat Brother Gerald Tesoro, o daghang salamat usab sa kinatibuk ang mga nagasubay nining programang Balik sa Kamaturan. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Elder Ayan Mahilom, maoy magadala alang sa mensahe nining kabuntagon. Ang atong pagatun-an karong kabuntagon kabahin nining gitawag og Christmas, nga gitawag sa Binisaya nga termino og Pasko. Unsay kamatuoran kabahin sa maong mga termino nga diin na-absorb diha sa Cebuano nga pinulungan nga Pasko. Ato usab nga i-apil sa atong mga pagtuon kabahin nining gitawag og Disyembre 25, kabahin usab nining gitawag og Santa Claus ug ang uban pang mga parte sa maong hisgutanan. Og nining puntuha, ang una natong hisgutan alang sa topiko nga atong pagdiskusyon kabahin nining Christmas o kabahin nining Pasko. Una sa kinatibuk-an, giila ang maong selebrasyon dinhi sa Pilipinas nga Pasko. Apan makasusubo nga ang Pasko diha sa kasulatan wala nagpasabot og pagkatao. Apan kini nagpasabot diha sa selebrasyon alang sa paghandom sa kamatayon sa atong mahal nga manluluwas. Atong basahon diha sa John 19 verse 14 ang Pasko nga gisgutan diha gitawag og Passover. Diha sa Lucas 22 bersikulo 14 ug 20 sa susama gihapon nga pagkaistorya maingon sa Mark or Marcos 14:14 paingon sa 26. Ang Pasko nga gisgutan diha dili Christmas nga pagkatao, kundi gitawag og Passover. Kini siya nga selebrasyon gikatukma nga selebrasyon diha sa pagkamatay sa atong mahal nga manluluwas, isip usab komemorasyon sa pag-celebrate nila sa paggawas sa Egypt. Gitawag og Passover nga kini siya gitawag diha sa Hebrehanon nga pinulungan og Pisak. Unya gihubad diha sa Griego nga pinulungan og Paskal. Unya pag-abot sa atong pinulungan gitawag kini siya og Pasko. Mao kanay Pasko sa kasulatan. Sato pa ang pagtawag sa Christmas nga Pasko, kini usa ka sayop nga terminolohiya. Sayop kini siya nga naanda na nato. Apan kung aton tan-awon ang history, tan-awon nato ang kasaysayan kabahin sa maong termino, kini siya magpabilin nga ang Pasko. Kini siya mao'y gitawag nga Passover nga nag-commemorate sa pagkamatay sa atong mahal nga manluluwas. Ang mausab nga hisgutanan mabasa sa 1 Corinto 5 bersikulo 7 nga ang gitawag og Passover mao ang paghalad sa bugtong anak, nga mao ang gitawag og Pasko or Pisak. Kini siya wala matunong sa gitawag nato nga Christmas. Gani ang hubad sa Christmas dili Pasko. Ang hubad sa Christmas atong balikon dili Pasko. Sa ato pa sayop nga pagasabton nga ang Christmas pagasabton nga Pasko. Ang atong pagatukibon ug atong idugang niini kining gitawag nga pagkatao sa mahal nga manluluwas nga gitawag og December 25. December 25. Atong bantayan nga kining December, kining bulan nga Disyembre didto mismo sa Palestine. Nakaadto kita ni anang maong mga bulana diha sa Israel ug ang maong lugar diha sa Bethlehem nakanha kita sa bulan gayud sa Disyembre. Ug ang maong lugar kini siya dunay mga portion nga mo snow. Portion nga mo snow. Ang temperatura nga gitala during December diha sa Bethlehem ug sa Hebron 2.8 Celsius degree. Kung moabot og January, mas kapal ang gitawag nato nga frost dihang dapita, 1.6. Nga pag-abot sa February, kini siya 0.1 degrees. Sa to pa mubaba ang gitawag nato og kabugnaon sa maong lugar. Ang pangutana karon, kung nag-ice ang maong lugar, unsaon pa man pagbantay sa mga karnero
sa maong mga tao ug ang mga karnero mismo unsa mailang sabsabon nga according to the record moabot man og 6 inches ang maong snow sa maong lugar. Nga sa maong lugar, sa maong nasod, ang mga magbalantay nagbantay pa sa ilang mga karnero sa kagabhion diha sa gawas. And in January time 8 inches, nga sa Enero na nga bahin ni baga pagid kini siya og 8 inches. Unya atong mabantayan nga ang December 25 during the time duol-duol ni kini siya sa January. Bisan pa og mukapal lang siya og gitawag og 2 inches. Ang sagbot ana mga kaigsuonan halos dili na makita kay nipis ang sagbot, dili parehas ang sagbot sa Pilipinas ug sa Israel. Ang sagbot sa Israel gapang ra kaayo or gakamang ra kaayo diha sa yuta. Dili parehas sa ato dinhi nga moabot og tag 6 piece, 8 piece ang sagbot. Lahi dito gakamang ra ang sagbot diha sa yuta. Sa ato pa imposible sa maong panahon nga nabutang kini siya og Disyembre nga wala may mo exist nga tao diha sa gawas tungod sa kabugnaon, maingon man ang mananap. Unsa man day kamatuoran kabahin aning gitawag og Disyembre 25. Ang Disyembre 25 dili kini siya gitawag nga biblical nga selebrasyon. Kundili ang Disyembre 25 duna pay kamatuoran loyo sa maong selebrasyon. Atong basahon ang usa ka referensya. Encyclopedia Americana, Home Edition, Volume 6, page 666. Bantay ha, simple rin i-memorize mga kaigsunan. Encyclopedia Americana, Volume 6, page 666. Nagakanayon sa maong pahayag, kabahin na sa December 25. The reason for establishing December 25 as Christmas is somewhat obscure, but it is usually held that the day was chosen to correspond to pagan festival. Bantay ha, atong balikan. The day was chosen to correspond to pagan festivals that took place from the time of the winter solstice, when the days began to lengthen to celebrate the rebirth of the sun. The Roman Saturnalia also took place at this time, and some Christmas customs are thought to be rooted in this ancient pagan celebration. Atong binisayon ang mga saysay sa Encyclopedia Americana, Home Edition, Volume 6, page 666. Nagakanayon diha sa Cebuano, isip atong gihubad ang maong in English. Ang rason ngano nga gipili ang Disyembre 25 nga Christmas may pagkadili tataw. Apan kini gituuhan sa kadaghanan nga gipili aron idungan sa pagano nga mga piyesta. Gipili aron idungan sa mga pagano nga mga piyesta nga nagakahitabo niining panahona sa winter solstice. Sa dihang ang adlaw musugod na pagtaas aron sa ulog sa pagkahimugso usab sa adlaw. Ang Roman Saturnalia, bantay ha nga kining Roman Saturnalia usa kini ka pista nga gipasidungog kang Saturn. Nagakahitabo usab niining panahona og uban sa mga kostumbre sa Christmas gituuhan nga nagagikan niining karaan nga pagano nga kasaulugan. Sa ato pa, dili dinhi siya kasaulugan nga gisugo sa atong kasulatan. Dili ni siya kasaulugan nga gisugo sa atong amahang langit nun nga mo siyaw Dili kini kasaulugan nga gisunod sa mga apostoles. Dili kini kasaulugan nga gisulti o gitugon sa atong mahal nga manuluwas. Apan, ang December 25, kasaulugan nga iya sa mga pagano o dili iya sa Biblia. Mao kanay tataw nga atong isaysay dinhi sa programang Balik sa Kamatuoran. Dili kini nga gipasakitan ko kamo. Apan sa maong mga pamaagi, gihatagan kamo sa impormasyon isip paghagit kanato nga ang kamatuoran atong ipatigbabaw luyo sa tradisyon nga nagakahitabo niining kalibutan na. Atong idugang ang gitawag nato nga saysay diha sa libro Encyclopedia Britannica.
Kini nga mga referensya nga atong gikutlo, puro kini walay gilabanan nga relihiyon. Apan kini sila nagsaysay sa tinuod nga kasaysayan kabahin na sa maong mga selebrasyon karong panahon na. Ang Encyclopedia Britannica Volume 3, 15th edition. Volume 3, 15th edition, page 283. Nagkanayon niining impormasyon nga gihatag sa maong Encyclopedia Britannica. Nagakanayon. The reason why Christmas came to be celebrated on December 25 remain uncertain. But most probably, the reason is that early Christians wish the date to coincide with the pagan Roman festival, making the birthday of the unconquered sun, Natalis Soles Invicti. The festival celebrated the winter solstice, when the day again began to lengthen and the sun begins to climb higher in the sky. December 25 was also regarded as the birth date of the Iranian mystery god Metra. Mga binati natong tigpaminaw, atong kini siyang hubaron diya sa Cebuano nga pinulungan aron atong masabtan ang maong saysay. Ang rason, nagakanayon ang Encyclopedia Britannica Volume 3, 15th edition, page 283. Ang rason ngano nga ang Christmas gisaulog sa Disyembre 25 nagapabilin nga dili tino. Apan ang labing duol nga rason mao nga ang mga Kristiyano sa sayong mga panahon gusto nga ang pitsa idungan sa pagano nga Romanhon nga piyesta nga gipahinugod sa natawhan sa dili mabuntog nga adlaw nga gitawag Natalis Soles Invicti. Kini nga piyesta gisaulog sa panahon sa winter solstice, ang panahon nga ang hayag nga bahin sa adlaw or daytime mosugod sa pagtaas ug ang adlaw musugod sa pagsaka pahabog diha sa kalangitan. Ang Disyembre 25 giila usab nga natawhan sa misteryoso nga makagagahom sa mga Iranian nga mao si Metra. Higala og igsoon imong nadungog nga ang birthday or natawhan sa Disyembre 25 dili natawhan sa atong mahal nga manluluwas apan kini ilang gipatunong diha sa Disyembre 25 aron kini siya musibo diha sa pagano nga kapistahan nga Natalis Solis Invicti. Ilang gipatunong kinsa man ay natawo sa maong Disyembre 25 sumala sa atong gibasa. Ang natawo si Metra. Si Metra ang natawo. Atong gibasa ganina sa 2 Babylons nga kini si Metra usa kini siya ka makagagahom. Usa kini siya ka makagagahom sa Iran. Sa ato pa dili makagagahom sa Israel. Makagagahom sa Iran. Kita di ay nagsaulog sa Disyembre 25. Dili ngadto sa mahal nga manluluwas nga natawo sa Bethlehem. Kundili nagtuo kita sa Disyembre 25 tungod kini sa makagagahom sa Iran nga dili natawo sa Bethlehem. Kundili natawo didto sa Iran. Sa ato pa kini siya iya sa mga pagano ug dili iya sa Israel. Sa ato pa ang tumong sa kinatibuk ang motivation sa maong panglantaw dili kini natawhan sa atong mahal nga manluluwas. Apan kini tungod sa gitawag pista ni Saturnalia. Kining gitawag og Saturnalia o Roman Saturnalia usa kini ka piyesta nga mahisentro diha sa Disyembre 25 didto sa Roma. Apan kun atong lantawon ang kaluwasan dili ra bagikan sa Roma mga binati natong tigpaminaw. Ang Juan 4 versikulo 22 walay kaluwasan nga gihisgutan diha nga gikan sa Roma, kundili ang kaluwasan gikan sa mga Hudiyo. Gikan sa mga Hudiyo. Sa ato pa kini mga pagtulon-an nga gikan sa Roma, dili kini angayan kanato nga nagtuon sa balaang kasulatan. Kung nagtuo ikaw sa Biblia, kung nagtuo ikaw nga ang kaluwasan nagagikan ang tinubdan diha sa Biblia, mga binati natong tigpaminaw, mga minahal natong tigpaminaw ni ining matahom nga kamuntagon. Sultihan ko kamo, ipahilayo nato ang atong kaugalingon diha sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon, ilabi na diha sa mga doktrina o kalagdaan nga hinimo lamang og tao.
Atong basahon ang Matthew. Ang libro ni Matthew diha sa kapitulo 15, bersikulo 8 paingon sa 9. Nagakanayon diha. Kini nga mga katawhan na nagdaig kanako pinagi sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Bersikulo 9. Apan sila na nagsimba kanako, na nagtudlo sa mga doktrina nga hinimo lamang sa tao. Sa to pa, ang maong bersikulo, klaro kaayo, na nga naghatag og advertisement diha sa pagtuo alang sa mga nagtuo diha sa kasulatan nga ang atong mga pagtulunan dili nato sagulan sa mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tao. Klaro kay na mga binati natong tigpaminaw og atong napamatud-an sa atong mga diskusyon nga kining December 25 dili kini sa biblikal nga pundasyon nga kapistahan o nga pagsaulog, kundili kini usa ka piyesta sa Roma nga gitawag og Roman Saturnalia og kini nga kostumbre sumala pa sa atong gibasa nga mga referensya ilabi na sa Encyclopedia Americana nga ang Roman Saturnalia nagkakahitabo usab niining panahona og uban nga mga kostumbre sa Christmas gituuhan nga nagagikan niining karaan nga pagano nga kasaulugan. Atong dugangan ang maong pagtuo niining matahom nga kabuntagon. Atong basahon ang gitawag nga Collier's Encyclopedia. Collier's Encyclopedia Volume 6, page 403. Volume 6, page 403 sa Collier's Encyclopedia. Nagkanayon. The choice of December 25 was probably influenced by the fact that in this day the Romans celebrated the Mitraic feast of the sun god Natalis Solis Invicti, and that the Saturnalia also came at this time. Atong hubaron sa atong pinulungan. Ang pagpili sa Disyembre 25 nagumikan sa kamatuuran nga niining adlaw ang mga Romano nagsaulog sa Mitraic nga piyesta sa ilang makagagahom nga adlaw, Natalis Solis Invicti, og ang Saturnalia nga usab nagaabot niining panahona. Atong tan-awon nga ang Disyembre 25 or Christmas nagagikan day sa pagano nga piyesta nga pagsaulog sa kapistahan. Kini mao ang piyesta ni Saturnalia or gitawag nga Mitra. Duha ka pagano nga piyesta gisaulog sa Disyembre 25 nagpahinungod sa adlaw. Bantay ang punto nagpahinungod sa adlaw. Sa to pa dunay naglimin nga sun worship. Sun worship sa maong panglantaw. Ang Saturnalia gisaulog sa mga Romano. Ang Mitraism gisaulog sa mga Iranians. Sa ato pa kini nga mga kasaulugan dili gikan sa mga katawhang Israel. Dili gikan diha sa kasulatan, kundi gikan sa pagano nga Roma o gikan sa pagano nga mga Iranian. Kini klaro nga identity or gitawag personalidad kini sa pagsimba nga gisapaw sa atong pagtulunan karon mga binati natong tigpaminaw. Klaro gayud kayo nga ang Christmas gikan sa mga pagano nga mga pista, dili gikan sa kasulatan. Bantay dili gikan sa kasulatan. Mao nga walay record ang bag-ong tugon nga nagsaulog ang mga apostoles niining gitawag sa atong kapanahonan karon nga Christmas. Ang atong mga higala nga mga Kristiyanos hilig kayo mo quote sa kamatuoran sa kasulatan. Adlaw ng papahulay, mga kaluwasan gikan diha sa pagtuo, naluwas kita pinaagi sa grasya. Apan dunay mga pagano nga mga kostumbre nga wala gayud nila kini isalikway, kundili ila hinuong kining gipadako bisan pa ang mga kasimbahanan pambutangan nag mga Christmas tree karong panahon na mga minahal naton tigpaminaw. Apan atong gikasubo nga kini nga mga tradisyon kini siya pagano. Sakit man hunaon-naon, apan dinhi sa programang Balik sa Kamatuoran dili kita magpanuko sa pag-istorya kaninyo sa tinuod nga sugilanon kabahin ni ining gitawag nga Christmas. Atong basahon karon ang usa ka basahon nga gikan sa Seventh-day Adventist Church.
Usa ka basahon gikan sa Seventh-day Adventist Church. Kini siya nga basahon ginganlan The Youth Instructor. The Youth Instructor diha sa page 5. Kini gipublikar March 23, 1948. March 23, 1948. Sa tapat taod na usab kini nga basahon sa mga Seventh-day Adventist. Doon nakitay original copy ni ining maong basahon. Atong binisayon ang saysay sa The Youth Instructor. Nagakanayon, matag tuig sa moabot na ang tingtugnaw ug ang Disyembre 21, ang labing mubo nga adlaw or daytime sa tuig. Makakita sa pagtidlom sa adlaw diha sa kasadpan. Pagasundan sa iyang inanay nga pagbalik diha sa kalangitan. Ang Disyembre 25, giila nga natawhan sa adlaw. Bantay mga minahal natong tigpaminaw ang saysay sa The Youth Instructor, usa ka publikasyon sa Seventh-day Adventist nga ang Disyembre 25 maoy natawhan sa adlaw. Sa ato pa, dili kini pahinungod ngadto sa mahal nato nga manluluwas, kun dili kining adlaw December 25 pahinungod ngadto sa adlaw. Pahinungod ngadto sa pagsimba sa adlaw. Mga minahal natong tigpaminaw, ang programang Balik sa Kamatuoran. Mosulti kaninyo ni ining kamatuoran nga diin gisulti sa mga kasimbahanan, gisulti sa mga referensya aron kita makabantay kita sa mga lingla ni Satanas nga diin atong gikasaulog ni ining panahona. Ang basahon sa mga Sabadista, mga minahal natong tigpaminaw, nagmatuod nga ang Christmas mao'y pista nga pahinungod sa pagsimba sa adlaw. Kay niining adlaw nataw si Tamos. Sa ato pa, dili ang mahal nga maluluwas nga nataw sa Bethlehem ang nataw sa Disyembre 25, kundili si Tamos. Si Tamos, anak ni Semiramis, og anak sa adlaw. Matod pa sa pagtuo sa mga pagano. Busa, paglabay sa panahon ang letra T nga sinugdanan sa ngalan ni Tamos na himong simbolo sa pagsimba sa adlaw. Nahimong simbolo sa pagsimba sa adlaw. Niini usab nga selebrasyon na gitawag nato nga Christmas tree. Kining Christmas tree na propesiya na kini diya sa libro sa Jeremiah. Na propesiya na ang gitawag nato Christmas tree diha sa gitawag nato libro sa Jeremiah. Atong basahon sa Jeremiah 10 verse 2 paingon sa 4 nagakanayon ni ining maong kamatuoran. Mao kini ang giingon ni Yahweh. Ayaw pagtuon sa batasan sa mga pagano nga mga nasod. Tinaw og klaro. Unsay giingon niya dinhi? Mao kini giingon ni Yahweh, ayaw kamo pagtuon sa batasan sa mga pagano nga mga nasod, ug ayaw kalisang sa ilhanan sa langit kay ang pagano nga mga nasod nangalisang kanila. Kay ang mga batasan sa mga katawhan kakawangan man. Kay ang usa nagaputol og kahoy sa lasang. Ang buhat sa mga mamumuo nga may wasay. Versikulo 4. Ilang gidayan-dayanan kini sa salapi og bulawan. Ilang gilig-on kini sa mga lansang og pakang aron dili mulihok. Mga minahal natong tigpaminaw, bisag unsaon nato nig-analyze. Basahan ninyo ang Jeremiah 10 verse 2 paingon sa 4, makita ninyo nga kini siya Christmas tree gayod nga putlon ang kahoy dito sa lasang, pagkatapos dayan-dayanan butangan og mga dayan-dayan, mga kidlap-kidlap, mga stars. Mao gayod ang gisulti dinhi sa pinasahi nato nga kasulatan dinhi sa Biblia. Mao gayud gisulti, walay laing mahimong mutunong niini nga panglantaw kundili ang Christmas tree. Usa kini kabatasan sa mga nasod nga naabsorb dinhi sa maong gitawag og Christmas, og ang pinalayag 18 bersikulo 4. Unsa may giingon kanato? Gumula kamo katawhan ko. Kung ikaw nagtuo ka nga katawhan ka sa atong amahang langit nun, giingon diha, gumula kamo katawhan ko aron dili kamo makaambit sa ilang kasalanan og dili kamo maapil sa iyang hampak. Sa ato pa, kini nga mga sugilanon, kini nga mga kamatuoran atong gikahatag diha kaninyo aron kita dili maapil sa hampak nga igahatag ni Amahang Yahweh ngadto sa mga tao
nga diin naghimo sa ingon. Sumala pa sa atong mga nahisgutan nga katataw kaayo nga ang Christmas usa ka pagsimba sa adlaw ug ang Christmas usa ka birthday ni Tamos. Karon atong tan-awon ang kasulatan kabahin na sa gitawag nato nga pagkadulumtanan niini ni Tamos. Dili nato ipatigbabaw si Tamos sa atong pagalagad. Masuko ang atong amang langit no niana. Apan atong basahon ang Ezekiel 8:13 paingon sa 18 aron atong makita og unsa kasilaob ang kasuko sa atong amang langit nun kabahin na sa mga tao nga diin nagsimba kang Tamos. Atong basahon ang bersikulo 13 paingon sa 18 sa kapitulo 8 sa Ezekiel. Nagakanayon. Siya miingon usab kanako, ikaw makakita pagayod pag-usab og uban pang dagko nga mga dulumtanan nga ilang gibuhat. Bantay ha, dulumtanan nga ilang gibuhat. Kita nakasabot gyud nga ang December 25 birthday ni Tamos. Kita nakasabot nga ang December 25 birthday of the sun. Sato pa kini siya pagsimba sa adlaw. Nagakanayon ang bersikulo 14. Unya iyang gidala ako ngadto sa alagianan sa ganghaan sa balay ni Yahweh nga nagapaingon sa amihanan og ani karon may naglingkod didto nga mga babay nga naghilak mahitungod kang Tamos. Naghilak mahitungod kang Tamos. Sumala pa sa bersikulo 14. Sa ato pa, ilahang giabiba si Tamos, ilahang gisimba si Tamos, ilang giampuan si Tamos. Unsa may gisulti sa bersikulo 13? Dagko nga mga dulumtanan nga ilang gibuhat. Pag-abot sa bersikulo 14 na naghilak mahatungod kang Tamos. Sa ato pa, kini nga mga panglantaw konektado. Konektado kayo. Lantawan ninyo ang kasulatan. Bersikulo 15, nagakanayon. Unya miingon siya kanako, nakita mo ba kini o anak sa tao? Ikaw makakita pagayod pag-usab og labi pang dagko nga mga dulumtanan kay niini. Unsay giingon? Makakita pagayod og dagko nga mga dulumtanan kay niini. Dulumtanan na kato ang kining gitawag nato nga paghilak kang Tamos, pag-abiba kang Tamos. Apan niingon sa bersikulo 15, makakita pa og mas dagko pa nga dulumtanan kay niini. Bersikulo 16 atong basahon og unsa kini nga mga dagko pa nga mga dulumtanan. Og iyang gidala ako ngadto sa sulod sa sawang sa balay ni Yahweh. Og aniya karon diha sa ganghaan sa templo ni Yahweh, sa kinatung-an sa lagianan og sa halaran, may haduol kaluhaan og 5 ka tawo, uban ang ilang mga naong nga ilang gipatubang sa silangan. Og sila na nagsimba sa adlaw nga na nag-atubang sa silangan. Bantay ninyo nga doon na gitawag pagsimba sa adlaw nga gihimo nga dulumtanan sa atong amahang langit nun dinhi sa bersikulo 16. Atong ikonektar, dili ba nga ang Disyembre 25 nga maoy natawhan sa gitawag Natales Soles Invicte, nga maoy natawhan sa gitawag og adlaw nga maoy gipadako karon nga nahimong popular sa tibuok kalibutan. Unsa may giingon dinhi nga na nagsimba sa adlaw, nga na nag-atubang sa silangan. Sa ato pa, ila nang gisimba ang adlaw. Atong gipahayag dinhi sa programang Balik sa Kamatuoran nga ang Disyembre 25 maoy pag-abiba sa pagsimba sa adlaw. Kini siya dili natawhan sa atong mahal nga manluluwas, kundi kini maoy natawhan ni Tamos ug maoy natawhan sa adlaw nga mo'y gituuhan sa mga Romano sa pista sa Saturnalia o sa pista sa Mithraism sa mga Iranian. Atong padayunon sa pagbasa sa ang bersikulo 17. Unya siya miingon kanako, nakita mo ba kini o anak sa tao? Diyutay ba ang butang alang sa Huda nga gibuhat Manila dinhi ang mga dulumtanan? Bersikulo 18. Busa, himuon ko usab ang kapungot. Bantay mga binati natong tigpaminaw. Kung ang atong mga selebrasyon na ay gitawag nato nga pagpahinungod kang Tamos, na ipagpahinungod sa adlaw, sumala pa sa atong gibasa sa Ezekiel 8 verse 13 paingon sa 18. Ang bersikulo 18 naghatag ka nato nga siya mo himo sa iyang kapungot. Ang akong mata dili magpagawas ni maluoy ako.
dili maluoy ang atong amahang langit nun kanato kun dunay mga paganismo diha sa atong mga selebrasyon. Atong palayunon pagbasa. Og bisan sila magatuaw sa akong igdulungog, uban na ang usa ka dakong tingog, bisan pa niana, dili ako mamati kanila. Gusto ba kita nga ang atong mga pag-ampo dili dunggon sa atong amahang langit nun? Gusto ba kita nga ang atong pag-ampo o pagsimba o pag-alaga diha kaniya kini siya putli sa atubangan sa atong amahang langit nun? Simple ra ang tubag, mga minahal natong tigpaminaw. Atong likayan o atong isalikway ang mga pagano nga kapistahan o pagano nga mga selebrasyon sama sa Christmas. Ang pagsaulog sa Christmas sumala pa sa New Encyclopedia Britannica Volume 3, naghisgot nga ang pagsaulog sa Christmas nagsugod lamang sa 336 AD. Nagsugod ang pagsaulog sa Christmas 336 AD. Sa ato pa, human na dugay ng panahon, human pagkatao sa gitawag natong mahal nato nga manluluwas. 333 AD aya pagisaulog ang Christmas. In pattern sa pagsaulog sa Feast of Saturnalia nga gisaulog ng daan sa wala pa matao ang atong manluluwas. Karon aton tan-awon diha sa panglantaw sa dugang nga ebidensya nga atong ihatag diha kaninyo. Atong basahon ang Catholic Encyclopedia. Catholic Encyclopedia Volume 3, page 727. Page 727. Nagakanayon. The well-known solar feast Natalis Invicti, the nativity of the unconquered sun, celebrated on December 25, has a strong claim on the responsibility of our December date. Kini siya usa ka pag-confirm nga gimerge ang maong kapistahan diha sa Disyembre 25. Bantay mga minahal naton tigpaminaw, kining Christmas nga kasaulugan dili gayud kini siya Pasko, o kini nga kasaulugan dili kini kasaulugan nga gikan diha sa mahal nato nga manluluwas diha sa kasulatan, kundili kini siya kasaulugan nga iya sa mga pagano. Dugang nga ebidensya nga atong ihatag diha kaninyo. Kini siya pamatuod ni Romy Barrios. Romy Barrios usa ka lecturer, scriptwriter sa Planetarium National Museum. Sa iyang sinulat nga gipatik sa Health and Home Magazine Gula 1979, page 27. Health and Home Magazine Gula, December 1979, pahina 27. Nagakanayon diha, even long before the birth of the Messiah, there was a great festival known as Saturnalia. It was a lengthy feast of merrymaking marked significantly by a custom of exchanging gifts. Sumala pa sa maong saysay, nagakanayon nga dugay ng panahon wala pa mahimugso ang Misaya. Diha na ang pagano nga piyesta nga gitawag og Saturnalia. Usa kahataas nga piyesta sa panaghugyaw nga naila gayod sa pagbinayluanay og mga gasa. Sa ato pa kining tradisyon usab nga pag binayluay og gasa or exchanging gift. Kini siya usa ka tradisyon diya sa piyesta sa Saturnalia. Piyesta sa mga pagano dunay gitawag exchanging gift. Sa ato pa ang pagbinayluanay og gasa dili kini siya mga minahal natong tigpaminaw tradisyon nga gikan sa kasulatan, kundili tradisyon kini nga gikan sa pagano nga Saturnalia. Wala may binayluanay o gasa diha sa pagkatao sa atong mahal nga manluluwas, kundili voluntaryo nga nihatag og gasa ang mga wise men. Dili tricking sa mga wise men, voluntaryo nga nihatag og gasa. Lahi man sa atong panahon karon kay dili man voluntaryo nga mohatag og gasa. Pangayoon man ang gasa. Mga minahal naton tigpaminaw diha sa kasulatan, dili ginapangayo ang gasa, kundili ang mohatag may magbuot voluntaryo.
ngadto sa iyang gitagaan, dili kay pangayoon ang gasa. Wala na ngayo og gasa. Apan diya sa pista sa Saturnalia sa mga pagano nga Roma, ang pagbinahiluanay og gasa usa ka tradisyon sa maong kapanahonan. Atong tanawon ang gitawag nato og mga kultura kabahin aning gitawag nga Pasko. Dunay gitawag nato og Three Kings or gitawag og tulo ka hari, kunuhay. Diha sa tradisyon sa Kristyanismo nga tulo ka hari ang naghatag og gasa kaniya. Dunay question nga mogawas nga ang maong tulo ka hari nag-uban nga walay mga tao kini siya imposible sa maong mga panahon. Gani sa pagkakaron ang usa gani ka presidente kung maglakaw kini perting daghana gani kayo nga mga gitawag og mga bodyguard bisan pa gani og mayor samot na og hari mga binati natong tigpaminaw. Lisod kayo nga ang tulo ka hari nag-uban kalabana sa unang mga panahon kung mag-uban ning tulo ka hari batalyones. Magitawag nato og batalyones ka mga tao ang magwardya niini. Apan matingala ta nga tulo ka hari nag-uban. Pero diya sa kasulatan walay gitawag og tulo ka hari. Ang saysay diha sa Mateo 2 bersikulo 1 gitawag ni sila og mga mago. Mga mago o gitawag og mga magi. Nga sa ato pa diha sa pagkahubad gitawag og mga wise men. Mateo 2 bersikulo 1 giingon diha nga mga wise men, dili three kings. Sa ato pa dunay pagdugang sa maong prinsipyo nga himuon nato nga tulo ka hari bisan og tulo ka wise men. Unya dunay mga ngalan nga nigawas diha sa tradisyon sa Kristyanismo. Mga ngalan nga nigawas sa tulo kunuhay ka hari. Gitawag og Melchor, Gaspar ug Baltasar. Ang maong tulo ka mga pangalan dili biblikal. Dili biblikal ug wala mabasa diha sa Biblia. Kini siya dugang-dugang lamang diha sa tradisyon alang sa paghimo sa maong selebrasyon nga mabulokon. Kini siya gidugang lamang og kana wala sa kasulatan. Ang giingon diha sa Deuteronomio 4 bersikulo 2, dili nato dugangan ang pulong sa atong amang langit nun ni atong kuhaan. Kini siya usa ka butang nga pagdugang og kini siya na-apply diha sa tradisyon sa Kristyanismo. Unsa pay angay nato nga pagatun-an niini nga punto kabahin niining tradisyon sa gitawag og Christmas. Dunay gitawag nga Santa Claus. Kining Santa Claus usa kini ka personalidad nga ilado kayo panahon sa maong okasyon. Apan kini ba siya scriptural o dili? Ang tubag dili. Walay mabasa nga Santa Claus diha sa kasulatan. Ug ang maong personalidad in nature kini siya confusing. Confusing. In what way nga nahimong confusing ang gitawag nato nga Santa Claus? Santa Claus, bantay ninyo, Santa Claus. Ang word nga Santa is a feminine application. It is not a masculine application. Nga sa ato pa, ang word nga Santa kini gina-apply ngadto sa usa ka babae ug dili ngadto sa usa ka lalaki. Apan ang maong gitawag og Santa Claus usa ka lalaki. Ang word nga Santa ato kining makit-an o badungog sama pananglit sa gitawag og Santa Fe. Usa kini ka babae, Santa Barbara, Santa Ines, Santa Caridad, puro kini babae, walay santa nga lalaki. Apan nag-inusara nga santa nga lalaki kini si Santa Claus. Kay ngano man kung lalaki unsa man ay ang i-apply diya sa tradisyon sa insakto nga pagka-apply. Ang lalaki kini siya paga-applyan og santo sama sa Santo Papa, Santo Niño. Mga gitawag og mga santo, mga lalaki kana. Apan kung babae santa. Apan kini si Santa Claus usa ka santa nga lalaki. Ang uban nagpabilin sa maong tumo-tumo nga sugilanon nga ang kamatuuran wala sa maong personalidad. Kini siya pagano nga kultura nga naabsorb diha sa atong mga tradisyon sa presente nga panahon. Mga minahal natong tigpaminaw, kining atong mga paghisgot usa kini ka bulawanon nga panahon nga diin atong gikahatag diha kaninyo nga ang pagano nga mga kapistahan dili angayan kanato nga mga nagtuo diha sa kasulatan.